Kay di gyud maayo mong gibuhat ba. Unsa man kampong biya ba? Naog ra naog. Sa problema ang grabe ka surok na bas yung dugo. Unsa man ning giingon nila nga? Gi gikamang ba daw nimo nga kuan-kuan? Asawa. Unsa gikamang? Ano ka lang istorya? Tugan sa tinuod. Kinito kami to gusto tinuod. Gikamang man daw nimo anak sa mga sili. Unsa man nakatinuod? Awan mo tani mo. Kalit magkali. Wa mo ko magbuhat in taon ana tabusyaw. Sus, kani ba yung libak di ba gyud ni tinuod, madungagan noon. Tugan lang gyud sa tinuod. Wa gani no. Usay nang mga ako muna ka kam kuan sa imuha. Di Sa gyud imong asawa pastilan. di ma, di di mulibon lagi ka mulimod. Mismo ako nga asawa ingon. Oh, unsa man eh. Imo man daw gikamang. Kama. Kani mo asawa patakaram nag-istorya. Di tugtugan lagi sa tinuod. Lagi tugan sa tinuod. Kay kani akong asawa di ba gyud nimo di ba gyud nimo kuan di mo gyud nimo mamotbo. Tugan na lang gyud, tugan. Ikaw tabusyo. Silok tabusyo. Ako ging nakamang gid masawa. Di para sa kuha, okay, okay ra man unta na. Okay ra unta na nimo ka, kamangon. Bayadan pud unta na nimo para sama sa akong gibuhat sa imong asawa ba. Ha? Usay kibot. Usay gikon nimo. Ah, imo gikon akong asawa? Imo di Wala wala. Run. Wala.